Speaking of health, kasama Biyernes man ron, PhilHealth. Atong kauban sa kanunay si Ma'am Clea Guevara. Ma'am Clea, good morning, ma'am. Good morning, Ma'am Maisa, and good morning sa tuang mga listeners. Yes po. Ma'am, sa pikas linya na atay tigpaminaw sa taga Barangay 31D, si Rhea Carla Pagaling, no? Na siya'y question for PhilHealth. Hello, Ma'am Rhea, good morning. Hello, good morning. Yes po, tama ba ko, ma'am? Taga Barangay 31D ka? Ay, yes po. Sige po. Ma'am, unsay pangutana nimo sa PhilHealth? Nakaroon na minaw si Ma'am Clea. Go ahead, ma'am. Okay. So, nalang si ask kung ano ba, pwede ba ma-beneficiary ang akong pag-umangko na 10 years old? Kay wala na magod siya parents, bali kami na ang nag-stand as guardian niya. Okay. Ma'am Clea? Yes, okay, ma'am, no? Ang ato ang mga pagumangkon, ma'am, dili gyud nato pwede mahimong dependents kay ato pwede lang gyud ma-declare as our qualified dependents sa PhilHealth kay ang ato ang asawa ginikanan edad 60 years old pataas, anak no ang edad 20 years old pababa. So, pwede lang nato na ma-declare, ma'am, kung adunay niagi nga legal adoption or kung kamo ang giila nga foster parent sa bata, no? Aduna tay license and authority gikan sa DSWD. So, kung naato nga documents, ma'am, pwede kamo ang mag-declare. Otherwise, no, kung wala to siya, dili niyo siya pwede ma-declare. Ang suggestion namo kung wala na gyud siya parents, no, nga pwede mag-declare sa iyaha, separate membership na gyud ang bata. Okay. Ano ko may isa ka pangutana, ma'am? Sige po, go ahead, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so pila ma-cover sa PhilHealth if mga naksa lying in? Like, is it covered tanan or na may a portion gihapon na mabayaran sa ilaha? Except sa TMC kung mga naksa. Okay, for lying in, ma'am, natay maternity care package. So, covered na ani gumikan sa pagpaprenatal hangtod sa iyang pagpanganak for normal delivery, no? So, 8,000 pesos ang coverage ana sa PhilHealth. Kung dito pa sa lying in, usually, ma'am, wala na gyud tay bayaran after ana, no? Or kung adu naman, minimal na lang gyud ang charges. Pero kung indirect contributor ta, meaning ani 4Ps, sponsored member or kasambahay, zero billing gyud ta, no balance billing gyud ta kung dito sa mga maternity clinics mga na. Okay. Okay, updated man ugol ako ang payment sa PhilHealth, then some of mga nauna na nanganak sa kuha, naado sila yung mga excess daw lagi mga 3,500 to 5,000. So even though naaday PhilHealth naaday gihapon excess. So di kan lang siguro na sa lying in na magpaanak. Yes, ma'am, depende na siya, ma'am. Kung asa ka mga anak o kung sa imuhang case, no, kay naamang yung mga allowed lang na cases for nga pwede or dito mga anak sa mga maternity clinics. So, unsay category na to, ma'am, kay factor po na siya, no, kung aduna tay excess na bayaran. Employed ba ta, ma'am, or self-employed? Po mga anak. And then, apan sa mga prenatal check-ups, okay man, normal man tanan ang So, kato lang. Kasi, maka-excess ba o bayad. Okay. Ma'am, lahi ang ato ang package sa maternity care. Lahi po katong sa newborn care, ma'am, ha. So, kung natay newborn sing ginabuhat manggod na after giving birth, so na po siya separate package sa PhilHealth. So, kung ang imuhang concern is ang excess sa bayad, pwede yun na nimo ma-coordinate kaya dalaying in kung asa ka plano mga anak. Kay makahatag na sila information sa imuha. Sa mong pagkabalo, ma'am, minimal na lang yun ang charges dapat mo, ana, kung dito ta manganak sa maternity clinic. Last question, ma'am. Pila po, ma'am, kung makuha ko atong maternity o katong sa newborn? Ma'am? Naka-package na siya, ma'am. Fixed yun na siya. 8,000 pesos for maternity care package and then 2,950 for the newborn care package. So, muna yung ma-deduct, muna yung ma-avail ni mo, ma'am, kung sa maski asa ka mga anak.
Okay. Sige. Alright. Salamat kay ma'am, katulang. Sige po. Thank you, Ma'am Rhea Pagaling of Barangay 31D. Thank you po kaay Ma'am Clea, no? Samtang paningkamutan po nato ning usa ka tigpaminaw nato, ma'am, nga gusto po siyang mangutana nimo, ma'am. Pahinuon unsay latest ninyo ron, ma'am, sa PhilHealth, ma'am, nga gusto niyo ipaabot sa ato mga listeners. Okay. Myself, no? So, sa ako karon, siguro, padayon gyapon ta naga-remind sa to ang mga members sa pagbayad sa ilahang contribution, lakip na niyang pagpa-register sa konsulta benefit package, no? So, katong mga naminaw karon, ma'am, no? Nga wala pag nakaparehistro sa konsulta provider, amuha na silang ginauhag man, myself, no? And katong first patient encounter, importante kito, ma'am, no? So iniguman na to pagpa-register sa usa ka facility or provider, dapat ta mo adto dito mag-visit ta for our first yun nga interview, no, or kaning profiling sa ila. All right, sige po. Thank you kaayo, Ma'am Clea, ma'am. I think murag dili pwede ang ato ang usa ka tigpaminaw, but anyway, every Friday, ma'am, uban man sa hinuon mo namo. Thank you kaayo, Ma'am Clea, sa kanunay kada Biyernes nga direkta gid ninyong matubag ang pangutana sa atong mga members ug mga listeners. Thank you po, Ma'am Clea. Salamat sa kanunay sa PhilHealth. Yes, ma'am, dagang salamat. Mabuntag, ma'am, Hazel. Si Ma'am Clea Guevara kasama sa PhilHealth Regional Office 11. Radyoman Michelle Miral Galvez. Sa serbisyong straight to the point.